Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Pasalamatan nato og dako mga igso ng atong Ginoong Hesus karon, atong Ginoo. Pinaagi sa pangaliyapon ni San Vicente Ferrer sa inyuhang suporta sa ako ang pag-journey sa pagkapari. Kini akong misa karon, pasalamat akong ihalad usab sa tanan ninyo mga katuyuan nga ana karon dinhi ug kamo nga nagsubay sa social media. Ilabi na kamo nga nagampo gayud gihapon bisan po og wala ta magkita, wala ta magkaila. Kining atong misa karon alang sa inyohang mga katuyuan. Alang usab kini gihapon sa kapahulayang dayon sa akong papa si Mario ug sa tanan nga akong gisaaran nga giampo o kanila nga nagpaampo kanako. Mga igsuon, maghinulso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Kaloy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa aton mga sala, dadununta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo.
kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios, lig-una ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himuha nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Exodo. Ang maghalad ngadto sa laing Dios gawas kanako, ang Ginoo kinahanglan patyon. Ayaw ninyo palabi-labihi o daog-daoga ang usa ka langyaw, kay kamuusab mga langyaw man kaniadto didto sa Ehipto. Ayaw ninyo daog-daoga ang mga byuda ug mga ilo. Kung daog-daogo ninyo sila, tabangan ko sila, inigpakitabang nila kanako. Ug masuko ako pag-ayo, ug batyon ko kamo pinaagi sa gubat. Mabyuda ang inyong mga asawa, ug mailo ang inyong mga anak. Kung magpahulam kamog salapi sa akong katawhan nga mga kabos, ayaw kamo pagpangayog tubo, sama sa gihimo sa uban. Kung kuhaon ninyo ang kupo sa usa ka tawo, ingon nga garantiya nga mobayad siya kaninyo, kinahanglan nga iuli ninyo kini kaniya sa dili pa musalo ang adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gihigugma ko ikaw, o Ginoo, akong kusog. O Ginoo, akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Gigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. O Diyos ko, akong bato nga dalangpanan, akong taming, ang gahom sa akong kaluwasan, akong malig-on nga dalangpanan. Daigon ang Ginoo, mituwaw ako, ug siguro ako sa akong mga kaaway. Gigugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Mabuhi ang Ginoo, ug daigon ang akong bato. Bayawon unta ang Dios nga akong manluluwas. Ikaw nga naghatag sa
Higugma ko ikaw, Ginoo, akong kusog. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayud. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo, tungod lamang sa inyong kaayuhan. Giawat ninyo kami ang Ginoo, o bisag nag-antos kamo pag-ayo gumikan sa inyong pagdawat sa mensahe, nalipay lang gihapon kamo sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Tungod ni ini, nahimo kamong panig-ingnan sa tanang magtutuo sa Macedonia o sa Gresya. Kay pinaagi kaninyo ang mensahe may tungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia o sa Gresya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita, mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios. Busa wala na'y kinahanglan nga amo pa kining isulti, kay sila mismo nagbalita giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo, ug nga mibiya kamo sa mga Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus, nga moanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios, ug siya maoy magluwas kanato sa umaabot nga kasuko sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mahigugma ka na ako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya nga akong amahan, ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ka, O Ginoo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanun sila sa pagduol kaniya, ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo, nangutana siya, unsa man ang labing dako nga sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag,
ug sa tibok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha, nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugmaa ang imong isig kataw ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ko ikaw, O Kristo. May gabi sa tanan. Sad. Daghan kayong salamat sa pag-ari karon gabi una bisan pa man og dili kaayo nindot ang atong panahon karon. Ana-ana kita sa ikakatloan nga Domingo sulod sa tuig. O ang atong ebanghelyo timing kaayo naghisgot sa pinaka-importante nga sugo sa Ginoo. Una nga importanteng sugo mao ang paghigugma sa Dios. Ikaduhang pag-importanteng sugo ang paghigugma sa isig kaugalingon, sa isig katawo sama sa atong paghigugma sa ato ang kaugalingon. Apan ang konteksto sa atong ebanghelyo ningsud ni siya og pagbitik. It's a trick question. Ningon diri ang mga Pariseo mo'y nangutana sa atong Ginoo ani kay sa previous ani nga episode ang mga Saduseo ning suway mapunto og pagbitik sa atong Ginoo regarding the resurrection. Karon kani mga Pariseo kay expert man ni sila balaod, gipa-identify nila sa atong Ginoo asa gikan sa Book of Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy ang pinaka-importante nga sugo. Sa interpretation ani sa mga Hudiyo, kanang managlahi ni sila og views. Naay mo ingon nga all laws are of equal significance. Naay mo ingon nga ang pagtahod sa Sabbath pariho ka importante sa paghigugma sa ginikanan. Naay mo ingon nga ang pagpuasa pariho ka importante sa paghatag pagtabang sa mga labang nanginahanglan. Apan sa ato ang ebanghelyo karon usa ang gipangayo sa kani nga bright nga Pariseo nga nagsuway pagbitik sa atong Ginoo. Unsa nga balaod? Dili unsa nga mga balaod. What is the greatest commandment? Usa ra ba gihatag nga commandment sa atong Ginoo diri? Dili, di ba? Mahug siguro ni nga wa man ni maminaw si Jesus sa question. Kay nganong duha may iyang tubag nga usa ra may gipangayo sa Pariseo. Apan gi-explain sa atong Ginoo, ang duha are actually one. Ang duha ka sugo, ang duha ka commandment, usa ra ni sila. Mura ni siya og two sides of the same coin naman noon. Ang face, ang head ug ang tails. Love of God and love of neighbor. Kay actually, usa sa mga makadiscourage nato pagsugod pagbasa sa Bible mao nga magsugod tag Genesis unya makabasa ta sa story ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ni Joseph. Apan igabot na to sa Exodus ngadto kag Moses, the rest of the book hangtod Deuteronomy puro na ni balaod. Muna nga dili gid ta kalabang sa Judges tungod kay ang first 5 books medyo boring ni siya. Puro man ni balaod. There are thousands of commandments in the first 5 books alone. So lisod jud kayo paglabang. So unsa man ni nato pag simplify muni ang wisdom sa atong Ginoong Hesus. Ug actually ang ato ang para sa atong unang pagbasa gikan man ni siya sa Exodus, no? Pero ang first commandment, love your higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, huna-huna o kinabuhi is taken from Deuteronomy.
Ikaduha nga commandment, higugmaa ang imong isigataw sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon, gikan siya sa Leviticus. O ang atong unang pagbasa gikan sa Exodus. Therefore, o actually muni kasing-kasing yun sa ato ang Kristohanong pagtuo. Ang paghigugma. All these thousands of laws can be summarized into just one word, and that is love. Amen? Amen. Sa atong unang pagbasa, praktikal kaayo ang gisulti sa atong Ginoo pinaagi kang Moises. Ang maghalad ngadto sa laing Dios gawas kanako, ang Ginoo kinahanglang patyon. Grabe, brutal kayo, Exodus 22. Unya, sunod sa paragraph, ayaw ninyo palabi-labihi o daog-dauga ang usa ka langyaw, kay kamuusab mga langyaw man kaniadto dito sa Ehipto. Ayaw ninyo daog-dauga ang mga byuda o ang mga ilo. Langyaw, byuda, ug ilo. Langyaw, because sa kaning atong mga Israelites sa una, mga langyaw man ni sila, di ba? Din ganito ni sila na exile ning mga Hebreo, mga Israelita sa diha nga naghuwaw didto sa Promised Land, didto ni sila nidangup og nahimo silang slaves for 400 years sa Ehipto. They were migrants. Nahitabo pod nga gidaog-daog sila. Kining mga langyaw, kining pagkalangyaw was their experience. Ikaduha, ang biyuda. Ang Israel giisip sa Ginoo nga iyahang asawa. Covenant ang relationship sa Israel ug sa atong Ginoo. Gipangasawa ug bisan og kapila pa nag-adultery ang Israel, gigukod gihapon siya sa Ginoo. Ug nakasinati pod ang Israel nga nahimo siyang byuda. Kay gipasinati siya sa Ginoo sa experience sa usa ka babay nga gibiyaan sa iyahang bana. Ug this was very difficult tungod kay sa patriarchal society ang bana ra man gyud mangita. Ang babay, ang asawa, magpuyo ra gyud sa balay. Kung mamatay ang bana, ang igsuon sa bana may musaw. Kung wa nay igsuon ang bana, awa nay musaw. Good luck. Experience ni sa mga Israelita ang pagkabiyuda. Kung luoy ang langyaw, kung luoy ang biyuda, mas luoy ang orphan. Samot kaluoy, kung mama o papa mo'y mawa, niya bata pa ang ilo. Ang among pagka-orphan karon lisod. Kikibaw ko mo nga, ang akong papa namatay 15 days after sa akong ordination. Birthday sa akong manghud. Lagsik pa kayo akong papa. Akong ordination, akong kantamisa, sus kay a few days after, gihilantan man siya. Nya kay kato akong papa, immunocompromised na to siya, magsigitog hilanab, magsigitog ubo. We did not think na that was his last fever. So, suspect mi tanan, basig COVID. Gipaswab, sa akong manghod, akong papa dito sa ospital, kaloy sa Ginoo, negative. Pero, ang akong pamilya nga positive. Una nga taod-taod jud kong dawa. 3 weeks mi nga nag-quarantine. Nailo mi sa akong papa. Unya nag-mourn mi nga kami-kami lang usa kay delikado. Lisod ang mawad-an og papa sa taliwala sa kalipay. Samot pagyud kaha kung mawa ang imong both parents. Nya ikaw, you are helpless. Ang atong Ginoo mga igsuon lawom kaayo og consideration alang sa mga nag-antos, sa mga langyaw,
sa mga byuda ug sa mga ilo. Nakadungog na siguro mo anang fundamental option for the poor nga kung naa gani hinabang unahon jud og tabang ang labing nanginahanglan. Kana siya gikan na sa ato ang first reading. Kay nga naman experience ni sa mga Israelita sa una ug sa mga naluoy ang Ginoo sa panahon nga wa gyud sila'y kadangpan, kita usab nga gigrasyahan sa Ginoo mas maluoy pud unta tag-una ngadto sa wa gyud laing kadangpan. Muna nga sa atong unang pagbasa karon, medyo hait gani ang pung sa atong Ginoo. Kung ako magtamay sa labing nanginahanglan, bantay lang jud ka kay ang Ginoo ako mismo mo'y manimaos nimo. Tinuod ni sa atong kahimtang karon nining COVID pandemic. Apan sumapa sa kong iyaan, karong COVID pandemic, grabe kaayo ang expressions sa pagkamanggihatagon, pagsakripisyo ug paghatag sa kaugalingon sa daghan kanato karon. Amen. Ug mao ni ang angay siguro nga mas pakadak-an nato karong panahona. Bisan pa man og kita nag-antos, nagtinabangay ta sa atong pag-antos. Amen. Kay I'm sure nga once in your life nakasinati mo nga wa jud mo'y laing kadangpan apan niabot ang grasya sa Ginoo. Ug mo ni atong huptan. Amo po ni among huptan pod sa amo ang pamilya. Huptan po din ako sa ako ang pagkapari. Ang atong ikaduhang pagbasa karon nindot kaayo. Sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica. Kay niingon si San Pablo nga proud kay ko ninyo. Proud kay ko ninyo mga taga Tesalonica. In fact, kada pag-ampo nako magpasalamat jud ko sa Ginoo kaninyo. Kay kamo buhing ehemplo, buhing saksi sa gugma sa Dios nga ningkuyanap dinha sa inyong banay, ningkuyanap dinha sa inyong katilingban, hasta pagani ang mga taga Macedonia, Grecia nakadungog ug unsa mo kamaayo nga mga tawo. Buhing saksi ni siya nga ang pulong sa Ginoo nga gitisok diha sa kalisod, diha sa pag-antos, diha sa kawad-on, mubunga ug mukuyana pagani sa mga kasilinganan ug kasikbit nga mga katilingban. Mga Ginoo, mga Ginoo naman mo. Oy, tinuod sad kay ang ang si San Pablo mutawag man sa mga pinalangga niya nga mga katilingban nga mga santos. Og kani mga santos mas asa man ni sila parehag itsura sa kontra or sa Ginoo. Sa Ginoo. Ang mga santos mas parihag itsura sa ato ang Ginoo. Ug kita nga nagtuman sa kabubuton sa Ginoo, mas mahimong pariha og dagway sa Ginoo. Amen. Muna mga igsuon nga niining ato ang pagsaulog pasalamat misa ngadto sa Ginoo. Ug tinuod jud kaayo ni sa among experience. Ang magpabilin na gyud ay niining tanan ang gugma. I will always recall with fondness ang pagkamahigugmaon sa akong amahan kanamo. Pinaagi sa iyahang pagka mapailubon. Grabe ka ito ka pa mapailubon akong papa. Kung ang akong mama dali ra kaayo masinta, dali ra mo isa ang tingog, akong papa silent worker gina siya. Akong papa masinabtanon jud kaayo, hinaot nga makasuon pod mi sa makasinabtanon sa akong papa. Simple ra jud to siya og kanang pangandoy sa kinabuhi, muna nga di jud kaayo to siya mo judge og tao. Kay makasabot siya. Pero challenge gid ni kanatong tanan. Ug katapusang punto mga igsuon, kaning pag-simplify sa atong Ginoong Hesus sa tanang mga sugo sa Ginoo, usa kini
ka-revelation ug unsang klaseng kinabuhi ang gipuy-an sa atong Ginoo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ug kini mao ang kinabuhi sa gugma. Muna nga mamundo na taron mga igsoon. Reminder ni kanako ug reminder ni kanatong tanan kay moabot jud ang atong panahon ug ang mga mahinumduman ra bagyod kanato mao ang mga panahon nga gipakita nato ang atong gugma or nagkuwang ang atong gugma. Anaa na kita sa katapusang bahin sa tuig nga liturhikanhon. After ani mga ebanghelyoha, ang mga ebanghelyo nga atong madungog puro na mga end of the world, mga apocalypse. Pero sa di pa matapos ang kalibutan, klaro nga gisulti sa atong Ginoo kanato karon. Magtutudlo unsa man ang labing dakong sugo sa balaod. Si Jesus mitubag, paghigugma. Love God above everything and love your neighbor as yourself. Amen. Manindog palihog. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Diyos Samahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Kristo yang anak kabugtong Ginoo nato, gipanampon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay ug gilubong, mipunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kamitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Isip mga sulugoon sa buhing Dios atong manuluwas, ang atong bato ug ang atong gamhanang hinabang, mapaubsanon kitang mudangup kaniya diya sa pagampo sa atong pag-ingon. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa simbahan, ang atong inahan ug magtutudlo nga mopadayon siya sa pag-aga kanato sa pagkinabuhi subay sa duruha ka mga dagkong kasuguan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga anaa sa gobyerno nga mahigugma og mga lagad sila sa ilang isig kataw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga magapaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial og laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga matuohong mihalin na nga magmalipayon o magmalinawon silang mopahulay sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa atong tagsa-tagsa kakatuyuan.
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, itugot ang among mga pag-ampo. Kay naningkamot man kami sa paghigugma kanimo sama sa among paghigugma sa usag-usa, sumala gayud sa gitudlo sa imong bugtong anak nga nagapuyog nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Niyag mahuman na mo og halad tanan, pabilin lang mo og tindog, atong pahatagon sa Father Leo og bendisyon ninyo, blessing sa kotob sa nihalad og sobre. Mga igsuon pagampo kamo, araw ng ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot
alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawatang mga gasa nga among gihalad, ug gitugot nga kini nga among pagalagad, maghatag kanimo og himaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao, gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug gilawas kami niya, gikan sa makamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kahan-a, kahay kini mawang akong lawas, nga hitugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kahalis. Mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawat kini ug panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabuhutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom ka nako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuhua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Malaumon nga mabanhaw sila, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa iyang esposo si San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubut-on latas sa katuigan.
Uban kanila amo ikaw nga daygon, uga mo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles,
Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan nining sakramento.
ug himuwa nga kini nga mong pagsaulog sa misa, magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribado nga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manlingkod palihog. Mga igsoon, sa dili pa si Father Leo muhimo sa iya sang mga acknowledgements o tingali announcements, ako sa imuuna. So, di alam ko'y basahon ninyo nga sulat gikan sa atong Arsobispo sa Sugbo, pinaagi sa atong Archdiocesan Chancery Office. Dated 1st of October 2020, number 189/20. Reverend Father Crescenciano T. Ubod, Parish Priest, San Vicente Ferrer, Parish, San Vicente Liloan. Dear Father Ubod, this is to inform you that Reverend Father Leo Lu Archie is being assigned as a parochial vicar in your parish. So, extended ang iyang quarantine din sa atong parokya. Salamat, Father Leo. Nalipay ba ka nga na-assign ka diri? Ug wa ka malipay, makapamutos na kasugod ugma, no? Nya niya pag inisumpay, nya tabangi ko ninyo ani ha. Ningon diri, please give him the assurance of your support and understanding, especially by the example of love and service in the fraternal ministry. In all things, may the charity of Christ reign in all your motivation. With my paternal regards, I remain yours in Christ, Jose S. Palma, D.D., Archbishop of Cebu, by mandate of the Archbishop, Monsignor Renato C. Beltran Jr., Archdiocesan Chancellor. Pakpak. So, gikalipay pod ni nako kay ako maning request nga naon ta ko'y assistant nya mi pasumbingay ko kung pwede ang deacon nga na-assign diri mao na lang say akong himuong assistant in kaso madayon pagka-ordain nya wala naman ko adto reply nya karon di ay gidayon giday nila. So salamat ani no unya kaning gamay lang instruction human sa atong misa na manggitay lamisa. Kita nyo na yung mga lamisa diha, no? Pero dili tanan makalingko diha.
ngano man di man ta masod. Ang ato lang buhaton mao kining dapita dinhi nga mga lamisa nya mo extend padong dire kani kana nga area diha para na siya sa ni Father Leo og sa iyang og niya may iyang mga family and relatives and friends coming sa iyang different places nga nibisita niya nga dili taga San Vicente anha diha molingkod nya together ang atong pastoral council, finance council anha sad mo diha lingkod ang atong mga local government units atong mga barangay kapitan, barangay konsehal anha ta diha anang dapita nya padong dito mga lingkuranan, mga mga chapel officers, mga nana no. Nya dayon kana ganing the rest pangitaan lang mo lingkuranan. Pwede mo ani dinis ato mga lingkod. Sa pa magitay social hall no. So pwede ra mo dinis ato lingkuranan ay lang mo pag og di na gyud mo ma-accommodate diha ba. So ang atong mga food station, ang tanan natong pagkaon pulos na siya nakapack, no? Kanang gibutang sa packed meals. Uniform tag packed meals. Unya i-distribute ra na ngadto molingkod ang kadtong akong gisgutan diri molingkod lamog diretso ay namog linya panunulan ra mo og kaning kaning packed meals kadtong diri dapita. Ang kadtong the rest na station nato diha sa Loyo, duha nya di apa gid diri ari. So unsa may pamaagi ani molinya sila no mga molinya lang mo hinahinay lang linya paspas mo na kay tunnel ra na kay tunnel ana so hinahinay lang ayaw mo pag tinukmuray ha children sa herabasan ni kaning galisod og lakaw mo pag mo screen og maayo no. So ayaw di ta mahutdan ana daghan kayo ang giandam ni Father Leo og sa atong parokya dili ta mahutdan. I will assure you that mahurot na lang ang inyong ngipon dili pa na mahurot diha no. So don't worry, relax lang nya ako sang i-announce ninyo nga tungod kay na naman tay assistant parish priest dili na mo maka-expect nga ako mo ipirmi ninyong makita sa misa ha. Magkuan nami, magsige nami og puli-puli. So kana ganing total mas maayo pa mo ni Father Leo nako. Hinon sa edad di ni siya kalupig nako. Pero sa tanang aspect, sa height, sa beauty, sa kinantahan og sa kabright murag ana lang ko Father. So sa karon sa iyang misa bisag taga dinhi na siya kanang ako ning igahin niya nga kining tanang gisod News Basket mao ni ang iyang initial nga madawat diri sa atong parokya. Kani ba kaninyong gisod sa basket. So kung naay nga usab na hunahuna diha samtang di pa ni hipuson o gusto ninyong dugangan kay pun-an ninyo ang iyang madawat isip pasiunang iyang madawat sa atong parokya pwede mo makapuno mahipos na gani na awa na mao na tay iya katong naa sa sibot mo toy para sa ato usang parokya ha kasaaning misaha pero ugma nga misa awa na sa iya. Joke ra na gyapon mahimo din na. So karon usasad si Father Leo magsabot nami ani nga doon na nami assignment sa mga organizations magbahin nami kung unsay among mga handulan nga mga organizations. So daghan man tag organizations dinhi magbahin naming Father Leo asa ang amo nga kami mo direct magbahin mi ana mas daghan iya jutay ako ana na siya sa misa mas daghan iya jutay ako sa kolekta. Kamu ba mga yawanon kay mo naman inyo jud kong tudluan anang dili makiangayon so na. Karon sa ato diyang gipamaligya nga kato mga slots 3,500 slots nga ibayad na tog tiwas sa atong mga contractors din hining hapit na mahuman nato nga first phase nga projects. Out of 3,500 as of yesterday nahalina na taog 2,117. So
gamay na lang kayong nahibilin para malangit mo. Ang available slots na lang is 1,383. So kung gusto pa mong malangit, ayaw mo paglangay, palit. Ang unang makapalit, malangit. Ang maawahi, purgatorio. Ang di-gyod mo palit, kay baw na mo asa mo pa doon. Joke ra na kaning ato lang sa ning tabang sa parokya. Salamat kayo sa atong mga donors, mga benefactors nga nitabang nato dinhi, natabang sad nako, nitabang ni Father Leo. Nakaron ihatag tamong Father Leo sa iya sang personal nga mga acknowledgements. Salamat kay Father Shano. Una na akong pasalamatan ng maigso, no? Ang atong parish priest. Pakpakan nato si Father Shano. At wadyo ko kailan ni Father Shano sa una. Wadyo kay ko kadungan ng San Vicente. Pero pagpuyo na ako diri, pasalamat kay ko. Tungod kay daghan ug mga vision si Father Shano nga wa pa kay ma-implement bitaw sa Archdiocese. Pero iyahan ang gi-implement sa atong parokya. Bulahan kay mo. Bulahan kayo. Pakpakan na ito ang Ginoo. Okay. Yeah, basta, salamat kay ko ni Father Shano. Mga butang I hope to live out also is his generosity and poverty. Gawas pas transparency. Transparent makaya niya itong mga donations dire. Bitaw, dako po kayo na akong pasalamat sa atong mga kauban diri sa kumbento. Nanan sila skilled in town, nagkandusingot in town na sila inandamani. Kay nindot man among community diri. Dili perfect pero sa pangulo ni Father Shano, we live as one, we eat as one, we pray as one, tanang mga panginahanglan gi-share. Una nga pasalamat kay ko sa among mga kauban diri sa kumbento. Lain akong pasalamatan. Ako sa gisulti rin ako sa akong kantamisa sa amua. Proud kay ko sa ako ang parish St. Anthony of Padua Parish. Gani na ay mga representatives sa nila karon dinhi. Yato kay lisod lagi ang uwan, sige uwan gamay ra taon ni sila. Proud kayo ko kay kani sila nakaila gini sila nako. Wa gini sila muundang ug encourage nako. Pagkaila-ila po nako ninyo diri San Vicente, nakaingon ko nga surtihan ako ang mga tao nga akong mahimamat, mahigugmaon kayo. Sayon kayo mahigugmaon, kay mahigugmaon kayo mga tao. Naghan kayong salamat ninyo. Hindi ko maka-enumerate ninyo, pero kay mag-uban pa man tadirin, Father Shano, akong dream yun nga maka-istorya ko ninyo individually. Nya kay bago pa makumpare, kung libre ko, ignalan niya ko, tawagin lang niya si Ate Edna, si Ate Remy diha, pwede ra ko magpakumpisal. Kay bago pa makumpare, okay ra. O kuan, o samtang mag-misa si Father Shano, kung available ko, pwede ra po ko magpakumpisal. Kay I know nga, uhawat sa Diyog kaayo mo sa reconciliation sa itong Ginoo. Pasalamat ko, specific lang, pero ang COVID-G, grupo ni siya diri sa San Vicente in town nga na-form during pandemic. Panihapon na gini ilahang kapritsya nilang Ma'am Lucy sa nangadto-ngadto na nahimo siyang support group. Ang mga panag-istorya nahimo ng parties kinabuhi nya tinabangay na in town. Salamat kay ninyo COVID-G kay bawo mo. Salamat sa kay ninyo. Kaduha, kaning nindot kay nato og tingog nga choir, ang San Vicente Choir. Nalipay kay ko nga pag-invite na ko nila, nindot ka positive jud kayo ilahang response. Unya nagsige na gid in town ni sila practice niya bisan og busy kay ni sila ilahang mga schedule mo magpulaw gid sila og Sabados gabi mo practice. Usa sa akong na-observe diri no sa strength nato diri sa San Vicente, kasagaran nato diri na involve og religious community, covenanted community. Dako gid ay kaayo og tabang sa parokya kung ang mga miyembro sa parokya appeal og religious or covenanted community.
gasa gini nato diri sa San Vicente Ferrer. Sa katong ako ang kantamisa dito sa amo ang parokya, wa gid intawon nako sila mapasalamati, pero kani loyal jud kay ni sila, love kay ko ani nila ang akong mga colleagues sa University of San Carlos na ani sila karon dinhi. Salamat kaayo ninyo ma'am for being here. Gani ipilaan ni nila ning hatod gid in town og hinabang ato sa amo abisan og kay bawo sila nga risgo kay sila lahang kinabuhi kay na ko ano expose me. Ug usapod nga pasalamatan gid nako og dako no. Kay kani sila partig gugma, expert kay ni sila ani ang Focolare community. Salamat kaayo ninyo. Salamat kaayo ninyo kay dito nako na realize pag join ako sa Focolare community nga ang pagkapari dai no is service. Ang akong priesthood is for the royal priesthood of the baptized. Muna nga daghan kaayong salamat kaninyo. Of course sa akong pamilya nga naa karon dinhi, ang ako orang maguwang o ang akong manghod mo'y naa karon kay akong mama, akong manghod babae, ang akong pag-umangkon, nahuman ang amo ang quarantine pag Friday lang gyud. Kano sa Friday gahapon no? Okay. So di lang o sa namo sila pag-awson ng amo mga COVID girls to sila sa amoa. Ako mga relatives in town nga naagid na gawas na diri mga friends sa kuan sa parish nga naagid in town nag-support og kamong tanan nga nas online. Kay bawo ko nga naay nagpaampo ninyo kanako nga para sa ilhang igsuon, brother-in-law nga na COVID apan unfortunately namatay. Please know that I always pray for you whenever I pray. I always pray for you whenever I pray kay mga anghel gid mo nga anaa sa kahanginan ug kaninyong tanan. Daghan jud kaayong salamat. Pakpakan nato ang Ginoo. Sige. So, sa giingon ni Father, naagid tay makaon tanan ha? Kay gipasubraan gid ni Father gid ang atong pagkaon. Sige. Manindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ginoo, itugot sa imong katawhan ang imong panalipod ug grasya. Hatagi sila sa kaayuhan sa kalagug lawas, hingpit nga gugmaalang sa usag-usa, ug himua sila nga kanunay nga magmatinumanon kanimo. Itugot kini pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo mukon sa dunda kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang misa, atong dadunang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat.